Nya, di ka mo sa akong anak. Dance troupe na, sikat champion, nya, gwapa kayo. Ikaw, puro sa ipurma ni mga hulhulho mga, dako igbaha sa unahan. Kita ni kabuwa eh. Kailangan kita ako sa laki ni Malaya. Tapos kita ni good. Kinsa man? Ano ba? Iyan ba? Bebe. Tuha na. Puro ka tagpilit. Oh! Oh! Kita! Sorry, Kinoy. Sabi pa naging agdan ako. Puntahan? May buntag rin, Noy. Naaday ko diri, Noy, kay bisita ko sa mga anak, Noy. Ha? Mamisita? Kita kung adlaw ro mamisita ka? Di pwede mong bisita buntag ra. Kadiin ba ka? Tagapikas baryo ra ko, Noy. Anak ko ni Unto. Katong mananggiti. O anak na kang unto? Ang anak kong Unto. Puli, puli, puli! Di ko gusto ang akong anak pagkapanag anak panagiti. Puli, usa may pagkaon ang anak nako tungok. Batasan. Puli ka, puli, puli. Ah, busog ka kay manok to ka. Mura man kag skinsa. Sorry, Kinoy. Anak na kang unto. Bisita, muli ko, Noy. Bisita ang adlaw nako. Murag skinsa. Sige, pagibungaw ang akong puntahan. Kinsa man sa ni? Sa ka. Sa may ato ron. Adlaw, Noy. Nang na si Rose, Noy. O di aman unsa may tuyo nimo? Kanang mamisita lagi yung tango, Noy. Ha? May misita ka? Oo, Noy. Tanawa ko ng porma mo ang ngayon magamisita sa mga anak. Oh, may porma ni ma'am sus. Tambok pa'y utukon mo sa gingging. Reson, reson. Buko na. Tawag ko na mo si Ross. Day, nay may nangita ko dito. Kinsa man na pa? Bao, kinsa to? Unsay tuyo niya? Mamisita ko dito siya. Agtuwa sa ko dito ko. Sige pa ako sa atuon. O sige, lubang nga ko dito. Dugay, no? Pailo pa yung sunda ko naman. Kinsa man day tuyo nimo? Nang adlaw, Rose, kanang naaday ko diri kay kanang kailangan unto. Amo ko kay Lana, unsa gyud day imong tuyo? Kanang kuan ba kanang Pagdali ko no, galangan-langan lang kada. Kanang Naramo ko'y buhaton na. Kanang kuan to kanang na Pagdali uy unsa man gyud? Kanang kuan ba kanang kuan good? Si kuan uy. Wa ko sabot. Haita sa nasundang sa mong papa oy. Nang kanang ari sa koros eh, ari sa koros eh. Ato sa koy. Tala ko. Di mga tawhana, di mga misitas kong anak. Di primero, anak kong mananggiti. Kaduha, sus, manangdag utan na itong, sus. Kay ayo ni mga tawhana, kay mga purma nga, wagi ko yun. Kinsa ni? Ito, nasa ko. You know I'm gonna get you, yeah. Whatever it takes to get there. No, I won't drop you. O kini mo'y maayong purma. Ay, Nay. Kaya kaya dayo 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 Oh, dayo dayo. Tingnan lang kung may istorya ko sa ako. O sige dayo dayo kay agto ko si Ross. Salamat kay Nay. Basta magkaros. Okay ra. Oh, ayo nun. Misita ko niya. Kung amahan mo ba, suod mo kanya largo. Mala day. Lagi, mala ko niya. Okay ra. Manangit pa ko sa papa. Eh, sige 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 sige. Tay, tanim dayo dong. Taga Pikas Barrio ra ko, Noy. Anak kog negosyante. Ya, matra. Sa man negosyo nyo day? Ah, construction ang negosyo, Noy. Og mamuhi sa mig mga kahayupan sama ng baboy, manok, ug ang last nga negosyo namo, Noy, nami farms iring. Nya, di ka mawaw sa akong anak. Dance troupe na, sikat champion, nya, gwapa kayo. Ikaw, puro sa ipurma ni mga hulhulho mga, dako igbaha sa unahan. Yap, tanaw ko si mong naw, alanganin sa kayo. Naingog kulong sinog pa. Nya, Di ka mo. Ah, ikaw may dapat uwaw ni tanaw, kay murag gitaka kabaw. Ya madra. Anak kong negosyante, ako'y mauwaw. Sponsor gutaon ta ani. Yawa ka. Hoy! Tawana ka diya! Oy, boss. Say boss. Ang pinag Ako no? At man na tong mga hayop dito. O paano mo bali ng baka? Ang bar na to sa iring dito. Anong saan itong mga iring dito? Anong saan man ni Bataa? Uli na dito. Saan may mga gikukuhan na gikukuran? Uli sa kupa. Babay. Ya bahay pa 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 pa. Ano ito? Hindi ka buwan ka buhay buhay ron ka kanimala ka. Hindi ka buhay sa manaw.